Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ni anata sa ato ikaduhang adlaw sa nobinaryo nato sa Pista Senior dinhi sa atong parokya. Nagdala kita sa tema nga sa gito'y tema na to, PSSPP, Pit Senior, Selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Manghinaota nga mutubo unta ang pagtuo, paglaom ug paghigugma sa matag usa kanato. Labi na gyud karong panahona nga nagatubang tag mga krisis sa atong nasod, krisis sa politika, krisis sa ekonomiya, apil na sad ang krisis sa atong mga panginabuhi, livelihood. Atong iampo sad ang atong mga benefactors nga bisan pa sa kalisod, padayon gyud nga nag-abag nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghuging nga maluluy-on ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Unya miadto si Saul sa mga turil sa karnero nga duol sa agianan diin may langob ug misulod siya niini tungod sa sugo sa lawas. Ning higayuna si David ug ang iyang mga tawo naglingkod sulod sa kinasuukan sa langob. Giingnan si David sa iyang mga tawo, ania na ang higayon nga giingon sa Ginoo kanimo, nga itugyan niya kanimo ang imong kaaway ug ikaw nay maantigo kaniya.
Unya mitindog si David ug sa hilom gitabasa niya ang bisti ni Saul. Apan human kini nabuhat ni David, nagbasol siya. Giingnan niya ang iyang mga tao, dili buot ang Ginoo nga patyon ko ang akong agalon, kay pinili man siya sa Ginoo. Pinaagi ni ini, nadani ni David ang iyang mga tao sa dili pagpatay kang Saul. Unya mitindog si Saul ug mibiya sa langob ug mipadayon sa iyang lakaw. Unya migula usab si David sa langob ug gitawag niya si Saul agalon kung hari, ug sa paglingi ni Saul sa iyang luyo miyukbo si David ug miingon kang Saul, nganong nagpadani ka man sa mga sugyot sa mga tao nga nag-ingon nga dautan akog tuyo kanimo. Karon nasayran mo na gayud nga gitugyan kana sa Ginoo kanako ug pipila sa akong mga sakop, nagsugyot kanako sa pagpatay kanimo, apan wala ko ikaw patya, kay dili ako makaako pagpatay sa akong agalon, kay pinili ka man sa Ginoo. Tanawa kamahalan, kining tinabas nga akong gigunitan, aron masayod ka, nga wala ako'y tinguha sa pagbudhi kanimo, gikan kini sa imong sidsid. Wala ako makasala kanimo, apan nagtinguha ka pagpatay kanako. Ang Ginoo maoy maghukom kanato, siya maoy maantigong manimalus, apan dili ko gayud bakyawon ang akong kamot, bato kanimo. Sumala sa karaang sanglitanan, ang taong dautan magbuhat og dautan, ug busa dili ko ikaw pasipad-an. Kinsa may gipangita o gigukod sa hari sa Israel? Usa ba kapatay nga ero o pulgas? Ang Ginoo ray maghukom kanato, siya ang manalipod ug magluwas kanako gikan kanimo. Human makasulti si David niini, si Saul miingon, ikaw ba kana David anak ko? Ug mihilak si Saul. Miingon siya kang David, mas matarong pa ka kay kanako, kay gibaslan mo magmaayo ang akong pagkadautan. Gipakita mo ang imong kaayo kanako, kay wala mo man ako patya, bisa gitugyan ako sa Ginoo kanimo. Mahitabo bagod nga ang usa ka tawo nga makahigayon pagpatay sa iyang kaaway, dili mo patay kaniya. Gantihan kaunta sa Ginoo sa kaayo nga gipakita mo kanako karong adlaw. Karon nasayod ako nga ikaw mahimo gayong hari ug ang iyang gingharian sa Israel malig-on ubos sa imong pagdumala. Busa ipanumpa kanako sa ngalan sa Ginoo nga dili mo pamatyon ang akong mga kaliwat ug dili wagtangon ang akong ngalan gikan sa banay sa akong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kay kanimo nagadangop ako. Diha sa landong sa imong mga pako, nagadangop ako. Hangtod nga mulabay ang kadaot.
kaloy ako. Magsangpit ako sa Dios, ang labing halangdon sa Dios, nga naghimo kanakog kaayuhan. Magpadalaon ta siya gikan sa langit, ug magluwas ka nato. Iya untang himuong salawayon sila, nga nagayatak ka nako. Magdala unta ang Dios sa iyang kaluoy, ug sa iyang pagka matinod anon. Kaloy ako, O Dios, kaloy ako. Ibayaw ko unta labaw sa kalangitan, O Dios. Labaw sa tibuok kalibutan ang imong himaya. Kayang imong kaluoy miabot hangtod sa kalangitan, ug ang imong kamatinud-anon hangtod sa kapanganuran. Kaloy ako, O Dios, kaloy ako. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya og nagpili siyag napulog duha na iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako og ipadala ko kamo aron pagwali og makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha nga iyang gipili, si Simon ginganlan ni Jesus og Pedro, si Santiago og si Juan, mga anak ni Zebedeo, ginganlan sila ni Jesus og Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, og si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang panagbangi sa yawa ug sa Ginoo mga igsuon nagpadayon hangtod karon. Lingi ay mong tupad ingna nagsigi pag-away ang yawa o Ginoo diha nimo.
Ingna ba? Sige gini. Sige gi silag ana ba? Kanang di gid na mohonong ang yawa sa paningkamot nga iya gyung mabuntog ang Ginoo. Ug unsa may timailhan nga mabuntog niya ang Ginoo kun ang mga pinili sa Ginoo magbuhat og dautan. Lingiyay mong tupad, ingnawa ka kabuhat og dautan karong simanaha. Wa mo ka pangasaba sa inyong mga bata o sa inyong kuyog sa balay. Wa mo ka pamakak. Wa mo ka panglibak. O uban pang mga buhat nga dautan. Si Jesus, dinis atong ebanghelyo, mipili siya 12 ka mga apostoles nga mao na to'y iyang gitawag yun og iyang kaabag sa pagsangyaw sa buhat sa kaluwasan. Gani, ang una ganyang gisulti dire og makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. So grabe jud kayo ang iyang pagpili. Pagpili niya, gitagaan dayon niya gahom sa pag-abog og yawa. Pero sa 12 nga iyang gipili, doon nagiusa nga giyawaan og nagbudhi niya. Namatay gyud si Jesus tungod sa pagbudhi aning usa. O kinsa man ni siya? Si Judas Iscariote. Pero may na lang, kaysa napili ni Jesus nga 12, usa ray nagbudhi, pero patay po siya. No? Ang yawa ingon ana gina siya. Unya kay kitang tanan gipili man tas Ginoo aron maiya, matud pa ni San Pablo pinaagi sa bunyag diha ni Kristo. Kumusta maron ang mga binunyagan dinhi lang sa tas Compostela? Pila man kabuok ang nabalik pagkayawanon? Naawa. Ambot lang pila ka percentage. Basta sa percentage lang dinhi sa akong bunyagan, di kaabot og 30% ang kinasal. Average ba? Na ay bunyagan na po kabuok bata, may lag na ay 2-3 nga kinasal. Ana. Sagaran wa gyud na ay 24, 25 kabuok bunyagan nga bata, may lag na ay 5 na kinasal nga ginikanan. Gipili man na sila sa Ginoo aron mahimong mga agianan sa kinabuhi. Mao nang nagkahigugmaay ang lalaki ug babae. Pero ang gusto sa Ginoo unta, kasal usa, una himog bata. Oy, tintalon masyawa aron mag premarital sex. Puyo-puyo usa. Ana. Muna karon maningkamot na sadta nga daghan unta ang moapil aning atong mass wedding karong June 19. Pero di naman gud unta kinahanglan ang mass wedding kay niya man ta dinhi common wedding kada Thursday o niya kada semana gid na niya ang bayad love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million mura na. So sa pag inyong pangitaon, pwede mo magbuda, pwede sa mugway buda, basta pakasalang mo. Sige man taon tag mass wedding, pero kanilaging mayawaan, magpili yung ilang panahon. Sa atong unang pagbasa, doon na say duha ka pinili sa Ginoo nga mga hari sa Israel, ang karaan ug ang bag-ong hari. Ang unang hari mao si Hari Saul ug ang ikaduhang hari nga bag-ong gipili sa Ginoo mao si Hari David. Kinsa man nila ang giyawaan? Nanminaw mamos pagbasa si Saul. Og unsa may gisulti ni David, dili ko magbuhat og dautan, dili nako patyon. Kay si Saul nagsige na magpangita ni David kay iyang patyon. Nagtago-tago si David, hangtod si David natago na didto ang iyang mga kauban sulod sa langob.
Sus, dito mo sa nisod si Saul kay sugo sa lawas. Sus, patyo na unta tong David kay gitugyan as Ginoo nga to niya pero nakahunahon as David. Uy, pinili man di ay nis Ginoo. Dili ko makaako pagpatay ani kay pinili nis Ginoo niya ako ning hari. Niilagid si David ba nga iyang hari si Saul niya pinili is Ginoo. Munang niingon siya paggawas na ni Saul kay iya raman tong gitabasan ang kaning sid-sid sa iyang biste. Iyang gitawag mahal nga hari, akong amo, akong hari. Yan yukbo pa gyud si David. Nin siya gitugyan na biakas Ginoo nako kay ipapatay na unta ka. Pero wa jud ko mo patay nimo kay aron pagmatuod nga wa jud ko'y kalagot nimo, wa jud ko'y intensyon nga dautan. Nya niingon dayon si David kay ang taong matarong dili gyud maghimo og dautan. So sa ato pa ni claim si David nga siya matarong, wa siya nagbuhat og dautan. Nihilak in taon si Saul. Ni siya pagka maayo nimo anak ko nga David, anak ko, pagka maayo nimo kay ang akong daotang tumongan ha nimo imo manggibaslan og kaayo. Hilak in taon ang iyang amahan sa gingharian. Kamong mga asawa o pananglitan ang inyong bana mga bit. Unsa man inyong kasaban, inyong yawyawan. Kinsay mo ingon pader bisan pag magbuhat og dautan akong bana pirmi gyud kong magbuhat og maayo niya. Ako ra gyud siyang alagaran og panggaon. Taas ang kamot. Pulos gyud mo giyawaan di ay. Hala, niyam say mga bana dinhi pipila. Joter may banang nanimba karon. Kinsa masad ninyo ang moingon pader muliwat gyud kong santo ninyo nga bisan pag ilansang ko sa krus akong asawa magbuhat yung kong maayo niya. Nothing gonna change my love for her. Sige ko na, may taas ang kamot ko, no? Naagay duha ka buok ni Isa, oh. Di ba ka ni mga bakakon? Pero mga buutan manog naong ni sila. Hayahayas asawa niyo. Kinsa ninyo din mga ginikanan na moingon pader bisan pag magbuhat ang akong mga anak og dautan na magpabadlong mga tapula na kaayo, di gyud nako kasab-an sugod karon. Ako na gyung isipon nga sila mga pinili ni Santo Niño. Taas ang kamot. Amayo kay nanay mga 5 kabuok ni Isa. Congratulations. Pero kamong uban unsa man gyud mo? Magyawa-yawa gyud mo. Mao nay timailhan sa taong dautan, magbuhat sad og dautan. Ang taong matarong magbuhat sa matarong. Si Kristo sad nag-ingon ang kahoy nga masakiton dili gyud mohatag og maayong bunga. Ang kahoy sad nga maayong bunga o maayo maghatag sa maayong bunga. Ug aritas politika kinsa may pinili man gina nato silang mga gikas presidente, labi na mga presidente niya, sila man gina mag-manage sa atong nasod during sa ilang term. Pinili nato si Bongbong Marcos, pinili nato si President Duterte, former ug uban pang mga presidente. Kinsa ka nila ang wa gyud magbuhat og dautan batok sa atong nasod. O ingnon talang bunga, kinsa nila ang naningkamot, pulos magita na ay mga apan, kinsa nila nga ang focus mao ang pagbuhat og maayo para sa nasod nga nagpili nila. Marcos, Duterte, kitong sunod Pinoy, sunod Gloria, hangtod ngadto ni Marcos Senior. Maura mo na klaro na kung naabutan. Ako'y ako nga pinili. Nga moingon ko, arang-arang ni. Kaya nagbuhat ginig maayo sa atong nasod. Naningkamot ba? Nagya po'y kadautan, pero naningkamot. Parihar sagod aning mga 12 ka apostoles,
doon naman sa sila ginagmayng mga failures sama ni Pedro na nguan man ni siya, namakak man ni siya katulo. Iyang gipamakak si Jesus, kanisad si kani Santiago, kani atong patron, og si Juan, iyang igsuon. Gitawag ko ng mga anak sa dalugdog kay mga isog man ni, giingnan man nilang Ginoo, Lord, kanang wa mo dawat nimo nga lungsod, ato man nang pauwanag kayo. Sus, mga buangon sa kini niya, mga ambisyoso ni, kani Santiago og si Juan. Oy, nang ambisyo ni, gigamit pag ilang inahan, ni hangyo nga inig lingkod kunong Hesus dito sa langit, usa nila anas tuo, usa ariswa, pagka mga ambisyoso ani mga kanahan. Pero tungod kay maayo mangyud ang ilang rumbo, ang ilang focus ba maayo man, nakabalik gid sila sa pagka mapaubsanon o sa pagka malaumon sa grasyas Ginoo. Nawa ng ilang pagka itawag na to yawanon. Muna, moingon sad ko nga ang atong gipili para sa atong nasod ug ang ato untang pilion kana bang consistent nga tao nga kun makasa muangkon unya mobalik sa pagbuhat og maayo. Ato nang basa-basahon, dili ka nang maningkamot yun pagtabon sa ilang sala to the max. Hangtod na lang hinoong daghang mga tao ang maamong ang ipapriso kadto mga tao nga dili gyud tinuod nga sadaan aron lang gyud sila matabunan. Mao man aron ang akusasyon. Ang ato rong gipangpriso, ang sikat-sikat ron nga gipriso kinsa man? Bong Revilla, ikaduha na taon niyang suod sa prisuhan niya. Ang rason nga nung gipriso siya tungod kay siya kunoy dako nga otok sa Ghost Project. Tinuod ka na katong flood control nga Ghost Project, siya ay author. Nga wa man gani ni siya mahisguti atong unang mga witnesses nga gipatawag dito sa Blue Ribbon Committee nga si Marcolita pa maoy chairman. Wa man na siya hisguti. Ang unang nanggawa sa bakba dito nang hisgot si Saldico man og si Romualdez. Karon nga Senate Blue Ribbon Committee, di na kayo ma-mention si Romualdez, si Saldico na lang. Ari dayon nilang Bong Revilla, ngadto nila ni sa nang uban diha mga sa panang uban diha ang ilang ipang-mention basta di na gyud si Romualdez. Pero dito sa kangkuan kang Marcolita, gahimo gani sila og kanang minority report na ay murabag ka na bang mga aro-aro bakit say tumong yun sa istorya. Saldico yun og Romualdez niya, doon na din sila aro pa doong babaw niya na ato katong black o niya na question mark. Mao jud kuno to'y pinaka utok. Ambot, kinsa to siya. Basta mo na siya. Sa ato ron dinhing parokya, unsa may gibuhat nato, maayo o dautan? Kanang mugsigi kag palit og slot unsa man kagiyawaan o gi Santo Niñohan. Kanang magsige lang kag simba di jud ka mo palit og slot unsa man ka maayo ka ana o giyawaan. Giyawaan ang unsa pa na day mo istawag ana. Muna nihangyo ko nga niining atong nobina ni Santo Niño dinis ato karong parokya ato maning paningkamot nga sinati unta nato dinhi nga taga Compostela Parish ang kanindot ug ang grasya ni Santo Niño didto sa Basilika nga gisaulog niadtong miaging semana. Atong masinati ba kay wa biya ta kaadto gyud kitang tanan pliti palang daan maglisod man ta no yes kadaghan pag yung tao atong sination kay maura maning Santo Niño ha. Maura maning grasyaha, maura maning ang opportunity of graces nga ato rong gihimo. Daghan sa kay mga parokya naghimo ani mga kapilya. Kay nga naman niilata nga ang gahom sa Ginoo kanunay ra gid na siya bisan asa. Muna akong hangyo naton taga Compostela dinhi ug wa lang gid mo yawa Manimba ta inig nobina para karon minor nobina karong hapon alas 6 nobina sa manambong tang tanan
Labi na gyud sa mga mandated organizations nga gipili gyud mo para mo alagad sa atong simbahan. Gi-install mo kasagaran ninyo, gi-install mo tambong ta. Nganong di man mo manambong alas 6 mo na sa hapon? Basin og giyawaan. Kana bang siguroon ang akong gusto dili ang katilingban? Pareha ba ni Saul ba? Di ko gusto nga mailisan sa akong pwesto pagkahari. Karon gipakita ni David ang iyang kaayo, nakaingon gyud si Saul. Ikaw gidi ay ang bag-ong pinili nga hari sa Israel ug mo lambo ang gingharian sa Israel, pinaagi kanimo. Ni angko na si Saul, gidaog na sa kaayo ang kadautan, gibuntog na sa gugmang Dios nun ang yawanong garbo. Muna kamong mga wa pa mahigugmang mutambong sa tong nobina para gabi Juter kay nanambong karon untang adlaw unya na sang gabi atong ipakita nga naara gyud ay ang atong gugma pwede ra gyung ma-renew. Lingay mong tupad ingna inig human ros misa mangimbitar na kog musimba para sa nobina. Ingna ba? Naon sa man yung huwaton nga mga matay mo o na pa mo mangumpanya karon nga lagsik pa panglakaw pangimbitar di na maron lakaw nun text raman ana text ana hala anas ato mga group chat ina manimba ta kay magnobina diri ilang Compostela Parish nya ighuman malitag slat. Karon sang gabi asa tay orientation para sa atong kaning shrine ministry alas 7 ighuman ighuman na itong misa karong gabi. Ako lang din ihatag ninyo ang gamayng update sa atong kay mao man ni ang paspas nga slot nato ang atong PSSPP. Ang atong halin niabot nag 5,159 ka slots. Na ni gamay na ang nahibilin 4,841 na lang. Yes, pakpak. Ana, bantay mo dili mo mudugang ani ha. Ito gining dugangan 4,000 na lang. Home noon tani ikarong Domingo aron na ang sobra pakapi na lang. Antod ta magpista. Nya ang Camino walk karong ugma na di ay. Ambot, manglakaw ba mo? Waiting, sakit tuhod pa der, sakit tuhod. Makaayo biya nagsakit tuhod. Kaayo na siya. Basta na lang mo time, sulay lakaw. So, naay orientation sa karong gabi sa moapil ugma. Aron nga ma-oriented mo unsa mong orasa mo lakaw. Nya pwede pa gyud mo maka-register karong adlaw pero ugma ayaw na mo dali-dali og kuyog nga wa mo rehistro na ay 1,500 nga ihatag para sa mga kagastuhan. Usab na siya kapag ampo kanang 1,500 dili na bayad halad na pasalamat nga makalakaw pa ka makaampo pa gyud sa espesyal nga klases pag-ampo nga mao ang Camino de Santiago. Usa na siya, no? Imbitado ani ang tanan, dili lang parokyano nato. Nya ato na ning buhaton kada buwan, at least once ang junior natong Camino. Sige, manindog na ta. Atong himuon ang nobina alang kang Senyor Santo Niño. Mga igsuon si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria, ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan
puno sa pagtuo ug pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog, mangluhod. Pagampo sa ikaduhang adlaw. O Jesus nga maluluyon uyamot, mianhi ka sa pagbantay sa mga mulupyo ni ining nasod, nagasimba kami kanimo uban sa mga kapunungan sa mga arkangheles nga gitugyan sa imong kamahalan sa pagbantay sa mga kalungsuran ug nagaampo kami kanimo nga magbantay ka sa among kalag ug lig-unon mo siya unta sa mga bertudis nga tanan aron madaog namo ang mga kaaway niya ug unya hiaguman namo ang dili matapos nga himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog, manindog. Sa matag pag-ampo, ang inyong itubag, Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga gitawag aron mga mangulo sa katawhan sa Dios, magmadasinggong mo mantala sa Ebanghelyo ni Jesucristo ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nangita sa Dios, malamdagan ug kinabubut-ong mutubag sa pagdapit sa Dios sa pagpakig-uban kaniya, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga kabatanunan makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa malagarong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan o kusog gikan sa mga taong nag-alima kanila, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang atong mga hinigugmang namatay, mupahulay na nga malinawon dito sa gingharian ni Kristo, magampo kita sa O Ginoo. Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Tanan, O Jesus, nga matamis uyamot, Señor Santo Niño, ikaw ang turan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya
ang mga herehes o mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Matubalani sa gugma, sa daang tawo palangga. Matubalani sa gugma, sa daang tawo palangga. Matubalani sa gugma, sa daang tawo palangga. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilahaba. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nahangilaba. Giludhan ikaw gisihimba, ni atong mga kaparihan, sa tanan nga katawhan, sa mga punuan nila, kaysa pagtanaw kanimo Kristiyanos, sila nahimo. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilahaba. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nahangilaba. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok tiyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay kaysa matag sa ulog namo niining Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw. O si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ban sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo na anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalalom namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaynua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulan. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dila ko angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsugo, bahan di ka nindughan ko, gugma ang ginalit mo, kay ikaw man ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal, isalig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Señor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan ang imong pagbuot, maghari ning dughan. Magampo kita. Hope nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Dios nung gahom. Nya mutlihok rani kon dili gid nato tugutan nga ang yawanon nga hunahuna maoy mo giya kanato. Salamat sa nialagad nato karon ining atong minor novena, second minor novena mass para ni Señor Santo Niño, ang atong mga pilgrims mao ang Sacred Heart and Alliance of Two Hearts nga mga communities o ang atong tanan nga mga online parishioners nga nagsunod aning atong mga nobina moy ato gipahinungdan ining misa nato karon. Ya, salamat sad sa atong lectors, salmista, sa atong nag-lead sa atong kanta, atong mga sakristan sad nga ni-serve karon, mga Eucharistic lay ministers, ang atong luwa, gato sang ashiret. Ato sad nga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mrs. Maria Lucel Bacalia o Mrs. Alfica Bacaltos and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Wa ra ba jud ko kailaning ato mga bread and wine offerers, so muyaw-yaw ra jud ko unsay nabutang diri in kaso lag dili mao pra gahapon
ato lang gyud unta in taong usbon dayon. Nya ang atong ipahibalo dinhi nga natay bag-o dihang gibutang sa pultahan nga ali kanang murag sana stanchion bay tawag ana. Unya ato na siyang i-close panahon sa Santos. Kay wala na tay pasudlon sa simbahan pero natay pwede pagawason pareanang kasigigdag bata nga niya sa sulod di man na allowed nato dinhi nga magmura kag mag-babysitter mga luwa di ba kay bawo man mo ana no o pagawasan na siya adto na ibutang sa gawas ana niya pero wala na ipasudlon mao nay role ana nya tangtango na siya inighuman as misa ibaw mo anahan niya pag hisgot-hisgot nag-instruct naman ko ana ayaw nako ninyo pausba pag-instruct unya atong awhagon ang atong tanan nga mga mandated organizations ministries nga kada nobina nato kaning major nobina sa alas 6 sa gabi kinahanglan manambong yod ang kutob dunay higayon ang way higayon mangita gyud higayon para ni Santo Niño ug ang tanang parishioners kutob sa makahigayon ato nang buhaton dili tungod kay mag sana diha unsa pa atong laing tumong personal haron sad sila makaambit sa daghang mga grasyang mahitabo sa atong kinabuhi kon mag apil tag nobina og kapistahan ni Senyor Santo Niño. Di naman tingali na nato ngangay pang lalison kay daghan naman jud kay grasya ang gihatag ang Santo Niño sa tibuok kalibutan. So samot na gyud ni ana gini sa atong parokya. Sige ha. Nya pamalit mo og slot ang atong grace 100 pesos per slot. Ang atong PPSC para sa atong mga projects dinhi 100 pesos ra gyapon ni per slot. Ang atong DPR 100 pesos gyapon para nis pagpangtukod og balay. Nya salamat nga inyong gipaspasan og palit ang atong PSSPP para sa ato ni karong January 31 nga kapistahan. 100 pesos gyapon per slot. So ato pakpakan ang namalit na tog slots. Usbon ako ang atong Shrine Ministry Orientation karong gabi, Camino karong Sabado, nya Mass Wedding June 19. To nang suportahan kay para gid ni sa atong kaluwasan. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong isinggit sa makatulo, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ni Santo Niño sa atong patron.